Hi, bay. Na-in-love ko sa minyo. Sakita lang ba? Ano maguni siya, bay? Nakailan ako siya atong nagbanding-banding me with my friends. Kanang always nilang iingon nga kalit lang nga na-spark. Something like that akong na-feel ato na time. Pag shake hands pa lang namo, until kanang magka-eye to eye ming duha, kay mo buto-butog yun akong dughan. Ug mo to'y sugod sa tanan. Nagka-chat-chat, hangtod sa nagka-char-char ming duha. Tipikal sa lalaki nga bag-o mong sugod ba? Kanang caring, sweet, loving, gentleman, pero di ay bakakon. Wala yun ko kauno-huna bay, nga minyo siyang dako. Kay magchatay man mi magabi igod, mo good morning pud siya mabuntag. Walay wedding ring, wala yun ko ka-feel ato nga minyo siya. 23 day ko, og 26 daw siya, ingon siya. Mga after 2 months siguro to, nagkauyab mi. Dayon naa na po'y nahitabo na mo. Pero ayaw pod ko i-judge bay ha. Dili ko easy to get na bay. Pero niya ragyod. Grabe manggod kay siya mo care na ko. Dayon ma-feel og makita nako nga love kay ko niya. Mga surprises nga karon pa nako nasulayan. Sweet kay siya nga morag sa K-drama ba. Heis, pero ilad radiay ang tanan. After pila lang ka days nga nag-uyab mi, og naay nahitabo namo. Nahibaw-an ako tanan. Nag-lunch mi ato sa usa ka restaurant. Dayon na ay mikalit og duol namo. Duha ka babae. Nangutana sila niya kung kinsa daw ko. Ako pod gitarong akong kaugalingon, kay basin ipelaila ko niya nila, nga uyab ko niya. Pero sakit kaayo ang sunod nga akong nadungog. Maingon siya nga workmate ko niya, nga naara daw mi ka meeting sa area, maong mihapit mi kaon diadto. Sakita ligibay, dakong pangutana sa kung unahuna, nga naman. Tungod sa kong kasyak og sa kasakit, wala yun ko katingog og wala ako kalihok. Nabungol ko kadyot, wala na ko kadungog sa ilang giistoryahan. Ang sunod na lang na akong nabantayan, kay gigunita na niya akong bukton. Wala na ang mga babae. Mitindog ko o gibiyaan na ako siya. Gusto siya nga makigistorya, pero ako siyang giingnan nga dili ko o dapat dili ko niya sundan. Og didto nako perting hilak. Pagkagabi ato bay, iyahang giistorya ang tanan. Ingon siya nga minyo siya og kasal sila. Iyang asawa kay nurse nga naa sa laing nasod. Og naa sila'y duha ka anak. Mong gilibog ko ato, pero kabalo ko sa saktong buhaton. Ingon siya nga tinuod daw nga love ko niya o gabulag daw sila sa iyang asawa, kay sige na sila gaway. Inigma okay na daw ang tanan o kung pwede na, kay balikan daw ko niya. Kabalo ba kabay nga almost a year kung gapaabot niya. Naipart sa kong heart nga mituon niya. Basta gugma lagi bay. Heis. Pero karon, nakarealize na ko. I deserve better. I need to do the right thing. Dili ko gusto makagubag pamilya. Tagam na ko. Lesson learned na. Kanang makita ra na ako sa salida og madunggan or mabasahan ra na ako usahay pero naka-experience gyud ko. Basta, na-realize yun na ako nga ayaw ipadayon ang dili sakto o sayop o bawal nga relasyon kay dili enough ang reason nga love ninyo ang usag-usa.